Salamat kayo. Char. Sige naman. Wala dyan ko ga-expect nga. Inani di ayag yan. Surprise ako kay pag-abot ni Pupay, nag-text ko niya nga nana si Pupay ka. Binakog para na sa una nga mga rana sila, magdala sila kung saan pagkaon. Ano yun? Natingala ko nga, saan kayo kauban ano nga. Only si Juan. Daghang salamat. I love you. Ayo, good morning. Sorry, Pupay. Nangita mi ni Ma'am Roslyn Calderon. Oh, kanino man? Kisa siya, ma'am? Ikaw, ma'am? Ako, ano Ikaw? man? Oh. Hi, ma'am. Good morning. Surprise delivery for you. Happy birthday! Ani, wala akong Happy birthday po! Thank you! Ayan, surprise for you, ma'am. Ahata pwede mo plastar. Alright, so good morning day, ma'am. May good day. So may good kusap sa tarang tao nga na diri karon, no? So ma'am, naka-idea kinsa gata gani? Murag, ako pa na. Dikilig si ma'am. But anyway, no, before tayo mag-start, magpailang sa day mo, ma'am. Basta napingala ko kinsa mil. Nganong nga ami diri karon. Then, encourage mig abot, then daghan sa mig dala. So anyway, there we are from Everything Surprises. Nada isa ko special person ang gusto kay greet today, oh. Happy birthday! So yan. Yung na nilang kanya ka-special, yung na nilang kanya ka-love. Nabisan wala siya diri is gusto niya ipabati sa mga ugol sa kanya kay higugma. Sana all. And then aside from that, ma'am, is bisan wala siya diri is gusto lang siya makiselebrate sa mga adlaw nga natawan. Right? So excited na ka mo dawat sa mga special gift na yung giandang for you, ma'am?
Excited ako, ma'am? Excited yun kayo. Kikilig lagi ka, ma'am. Anyway, di na nato na ngayon. Naasya gipadala for you nga 1,000 bouquet of roses. Happy birthday, ma'am! That's for you po. So, syempre, birthday ni mo today. Inanisab siya ka-sweet for you, ma'am. Sana all. Nasab siya gipadala sa imo nga Ferrero Rocher Chocolate. Happy birthday! Alright. Kikilig siya. Happy na ka, ma'am? Happy din kayo. Happy na kung wala handa ba? Pero para sa una. Marana na sila. Karanade. Alright, so syempre kay birthday ni mo today, ma'am. Since layo daw siya. Ito na lang daw muna ang ihag mo, ma'am. Dapat siya ipadala sa iyo mga Teddy Bear. Happy birthday po. Ayan. Ayan, happy birthday, ma'am. Nakuha ni Ay. Syempre kay birthday ni mo today, ma'am. Nasab siya ipadala for you na bouquet of arranged balloons. Happy birthday po. Yan, dala mo dapat, ma'am. Yan, dali na lang sa pitan. Wow. Ay, Dali na lang sila. Thank you. Adyon sa balote. Oh, sila nagisugo. Adyon, nalibutan. Alright, so happy birthday once again. Wala mo tayong audience, gano'n. Hindi na tayo nagkatawa pa. But that's okay. Okay, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Shout out na si Kuya. Ha? Si Kuya. Salamat. Kuya. Alright. Salamat. Cake. Ay. Syempre birthday ni mo today, ma'am. Dili gini siya mawala every celebration sa kung saan okasyon na gini. Especially birthday ni mo today. Nasab siya ipadala for you na customized na cake. Happy birthday, ma'am! Dali lang. Okay, unya. Yan, happy birthday ko. Ganahan na ka, ma'am? Ganahan na ka, ma'am? Right? Happy birthday! I believe na nandiyo kay Dia sa gahata gani, ma'am, na. Mas kiligon pa yung gani kay ang gahata gani ni mo karon, ma'am. Naka-remember sa imong birthday is nasa check ipadala sa imong nga special letter, okay? Okay na, ma'am, akong basahon or ikaw na lang basa? Okay na. Sige, basta ka. Sali kayo siya. Okay, akong basahon. Happy birthday. I hope na surprise ka sa akong request nga pang sorpresa sa imuha para sa imong pinaka-special nga pizza sa imong kinabuhi. Manghinaot ko nga bisan pinaagi lang ni ini nga pamaagi mapaabot na ako nimo ang akong gugma o pag-amuma alang ninyo duha ni Ay. I hope na pinagi niini imong mabati ang akong presensya atol sa imong adlaw nga tawhan. Nga tunong jud kayo sa imong birthday. Joke. Bisan lagi ta sa usag-usa, wala ta nagkauban og celebrate sa imong birthday karon. Apan akong ipaabot nimo ang akong timos nga pag-greet. Happy birthday bisag sa ato kalagyo tungod sa atong panginabuhi apan akong antuson tungod og alang sa atong pangandoy og matagaan og maayong kaugmaon ang atong anak og mapun-an pa na bisag usa lang. I hope nagmalipayon ka sa imong birthday karon. I hope and I pray that God will always be a center in our life, whatever we are and whatever we have. I love you so much, honey, and enjoy your natal day as you listen this song, especially for you. Lovingly yours, Jerry Tulod ng Cebu City. Ayan, palakpakan naman natin si sir. Ayan, so ma'am, so nagpadala na yung surprise visit si mga husband nga nasa Cebu City ko na.
Sa iyang surprise nga gihatag for you today, ma'am. Unsa man imong ka-response sa may konsulti? Unsa po imong ka-response sa iyang letter nga gisulat for you? Salamat kayo. Char. Sige na, ma'am. Wala jud ko ga-expect nga. Inani di ayag yan. Surprise ako wa kay pag-abot ni Pupay. Nag-text ko niya nga nana si Pupay kabi na kog para na sa una nga mga rana sila. Magdala sila kung usa ka pagkaon ani oy. Nya. Natingala ko nga sa ikaw ba ani nga. Only si Juan. Daghang salamat and I love you. Isa pa, ma'am. Nasayad ko nga na speechless si ma'am, no? Nasayad ko ma'am na kanimang luha is 50 years of joy, no? Luha na siya sa kalipay. Kay even ikaw ma'am, wala dyan kag-expect nga na imabot ani karon. Diba? So, ma'am, sa bisan sa nga nga pamagi, at least gipabati good ni sir sa imong kung sa kanya ka special, kung sa kanya ka palangga, nga bisan tuod sa inyong gilayon, bisan tuod sa long distance relationship, nasayad ko nga dili lalim, no, nga magkalayo mo sa usa pero gikaya ninyo para po sa future sa inyong anak. Og nasayad ko ma'am nga happy ka today. Kasi na pa kay kadungan. Ayun na. Sige na ma'am. Dali lang. Sige na po. Okay na ta. Okay, so dagang kayong salamat sa iyong response, ma'am. Later, ngayon na lang po ikaw the message. Unsay may kasulti, unsay mong additional, okay? So kung nasay ko nga speechless, sa mubo nga mensahe nga imong gihatag sa imong husband nga naghatag ka nga surprise is dulot pod sa mga kasing-kasing ang imong pagpasalamat ug imong kalipay. Okay, so this time kay namin amiga mo na. So, napa diyan mong sister pagmangkon, sorry. Okay ra mga ko og birthday wishes. Unsay imong birthday wish para sa imong tita pa? Dali ka. Hilak na si Joy. Inquiry ka. Okay, gang. So, nag-celebrate imong tita sa ikapila ka nimo ka birthday mo? 39. 39th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong tita today? Sige ka man. Wish na ko sa imo te is It's okay. have a good health always and thank you for being a second mother to me and then happy birthday ang tatagan pa ka ni Lord of dagang birthday and Juan, I love you ate mura to Sa imong tito nga nagpahatag ani nga surprise. Kuya Jerry, thank you sa surprise nga imong gihatag ni ate and acting permis sa imong work mura to. Ayan, so thank you so much ka. Alright, so naside ko nga kanay maluhag ang islo na sa kalipay. So thank you so much. Kiss mo naman si tita. Ayan. Happy birthday once again. Pwede ibalin mo ang bouquet mo dito. Para klaro siya. Ayan. Okay. So this time, daghang kay salamat ka. Luha na siya sa kalipay, no? Siyempre wala gyud i-expect nga na day inani karon. So this time naman si Ma'am Pod. Ikaw kita naman diri Ma'am. Okay ra mga ipagkunin mo sa imong birthday wish para kay Ma'am sa atong birthday celebrant. Kaling ko rin lang Ma'am. Di lagi na mahulog. Yan. So, yung bata na sa'yo, mahulog. Dari lang lata. Ayaw lihok, ay ka. Dari lang. Mahulog ka. Once again, happy birthday to Rose. Thank you. I know nga na surprise ka, no? Okay. So ako lang pang hinaot is continue serving God and be the best mother of Ike nga mag-guide siya into the right path magtubo siya nga kanang hinadlo kong sa Ginoo sama sa inyo both parents no so dili mi mabalaka
Kay kabalo mi nga you are a good model, you're a good parents ni Ike. So in behalf sa Mahaya girls, wala sila kay gaulan so naakot dere nga magpaabot pud sila hang kanang birthday wish sa imuha. So I pray nga tagaan mo good health always with Bibi Ike and ni Kuya nga nasa Cebu, and kanang stay strong mo ni Kuya din. Narami permi ang Mahaya girls o unsa man gani inyong mga need. Kasakit o kalipay. So, once again, happy birthday and may God bless you more and together with your family. Ayan, thank you so much, ma'am. Alright, so daghang kayong salamat sa imong birthday wishes para sa imo kay ma'am sa birthday celebrant. This time, Ma'am Lynn, so happy na ka, ma'am? Very. Very happy. So karon ma'am na po dili lang kay kanina and itong surprise no. So nami gi-prepare nga songs. Dili day kami ga-prepare. Dili ang mong husband no. Na siya gi-prepare nga song para kantahon para sa imuha. So pahinungod ni niya para sa imuha. So as if na lang ang gakanta ni si mong husband. Okay? Dali lang. Gani warong gaulan. Sige. Ako na lang gaulan. Especially for you. I wanna let you know what I was going through. All the time we were apart, I thought of you. You were in my heart. My love never changed. I still feel the same, especially for you. I wanna tell you I was feeling that way too. And if dreams were wings, you know, I would have flown to you. To be where you are, no matter how far. And now that I'm next to you, no more dreaming about tomorrow. Forget the loneliness and the sorrow. I've gotta say it's all because of you. And now we're back together, I wanna show you my heart is oh so true, and all the love I have is especially for you, especially for you. I wanna tell you you mean all the world to me. How I'm certain that our love is meant to be. You changed my life, ooh, you showed me the way. And now that I'm next to you, I waited long enough to find you. I wanna put all the hurt behind you, and I wanna bring out all the love inside you. Oh, and now we're back together, together. I wanna show you my heart is oh so true, and all the love I have is especially for you. Alright, thank you so much. Alright, sila kang isa lahat partner sa mga nilot ng song. Sila gusto na rin mo, ma'am? Kailangan song is gi-prepare na sa imong husband para sa imo, ha? Happy na ka, ma'am? Happy oy. Okay, so nasabi ko nga grabe ka happy si ma'am sa iyahang birthday celebration today. Okay, so this time, kinamtay cake. So, ito ang abrihan ng cake, then kantahan ka lang happy birthday, okay? Sige lang. Alright, natay cake. Ano ka ba sa itong cake? Happy birthday, my wife, honey. I love you from Jerry Ike. Ayan, sige. Alright, so itong kantahan si ma'am, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kanta tama. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday ma'am. So, this time, unsa man imong birthday wish para sa imong adlaw nga natawhan karon? Ang akong wish na God will give me a long life, more birthdays to celebrate. Thank you sa akong husband ani unexpected. Kana ra, mora na akong wish. Ayan. Wala ka na ma'am. Happy birthday! Happy birthday once again, ma'am. Kasana to balik. Ay, sagawin ka, ma'am. Kanta sa sagawin. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, happy birthday once again. Ma'am. Thank you so much ha, sa iyong pag-participate. So happy na ka ma'am, grabe no? So kita-kita lang at least ma'am na yung celebration yung mga adlaw nga natawhan karon. So before we proceed sa another, napami another song na katawhan sa para sa imo ha ma'am. Okay? May nawa lang mama. But every time she asks me to, I look okay. I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah, her lips, I could kiss them all day if she let me. Her love, so hits, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So, don't even bother asking if you look okay. You know I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause
Alright, so thank you so much partner sa maninod ka song. So ma'am, okay ra ka ma'am. Gusto na rin mong song. Oh, that's for you po. So, prepare gina para sa imong husband. Para mag-celebrate nga, magmalipayan ang imong adlaw nga natawhan ka na. Okay, so happy birthday once again ma'am. Happy ra ka ma'am? Okay, so paano ba to? May mga bata, no? Kailangan kami pa-challenge sa inyo ha, mga gusto na mag-participate mo ba? Okay ra? Kadyan lang kayo para ma-happy pag itong celebration para kita-kita lang, okay? Ibutan lang sa yung booking ma'am, palapin sa natin. Okay, ready? Suna lang ninyo mama. Okay, ready? Ah, go ma'am! Yeah. Hataw yun ma'am! Ready? Good, hataw! Sige mo, like sa unaw! Sige ma'am! Kaya kayo ni ma'am! Hataw, good! Sige mo ma'am! Ready? Hataw ma'am! Last na! Ipa! Final performance! Sige, good! Hataw! Alright, thank you so much! Alright, nakamong mag-sorry. Alright, dito na, okay. Bulang sa baby ma'am. Ibutang sa kaya patanawan, okay? Dala lang sa kalanggahan. Budang sa ato ba? Okay, so dagang kayo salamat sa inyong pag-participate no, mga ma'am. So, grabe, may manay manayaw ni. May mga tinaguan nga talent, okay? So, ma'am, before ito ma-end, atong surprise. Basta na mo kayo kadungag, ma'am, sa imong husband. Wala na. Sige na, ma'am. Wala na. Sige lang, any final words? Dali lang. Wala na. Sige na, Wala ma'am. to. Sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Ay lang. Wala to. Wala lang mo. Sige. Unsay mo ang final words? Unsay pa mo ang isulti sa imong husband nga nagtatagal nga surprise karon? Dagahan kayong salamat nga wala ko nagdahom ngayon ani. Na I hope na ay good girl sa imuhang work. Dayon nabati nako nga unsa jud ko kanimo kalaw sa mao nga surprise nga imong gihatag kanakuan. Thank you, and God bless with us. Ayan. Okay na, ma'am? Okay na. Alright, so dagang kayong salamat sa this time, no, ma'am. So, basta kayo nga nga na-end ang surprise. Budang sa si baby, ma'am. Budang sa... Sige. Alright, ma'am. So, ibudang lang ang bouquet, ma'am. Pwede lang kayo. Okay, tindog, ma'am. Biraha lang ang kaning happy birthday, ma'am. Kanilang. Okay? Wow! Happy birthday! Haba naman! Wow! Sige, mama, grabe. Haba, haba.
happy birthday once again. So, ma'am, nag-expect ba ka nga na ating kwarta sa sulat? Wala, dyan ko naging Alright, so kanina ma'am, happy na ka. Mas happy pa gid. Kailangan pag hindi ay pakapin ka pa. Alright, so, happy birthday once again, ma'am. So, o sa may kasulti sa imong husband, naghatag pag cash aside sa surprise. Sa pa, ma'am. Thank you kayo, my dear husband. Thank you. Grabe, I'm very, very, very happy. Hinilak na kuya. Dagan kayong kwarta. Hinilak na si ate. Sa pa, ma'am. Tara. Thank you. Mahilak ko higit siya magbalik. Ikatulo na ni hilak yan. Yan, happy birthday once again, ma'am. So, yun na nilang yung kakaspecial, yun na lang kakapalangga sa imuhang husband, ma'am, nga nakahatag yung effort sa imuha today, no? Sabi sa walayo siya is ipa-feel gid niya nga special ka sa iya, ha. So, aside from surprise, nakapagid siya another surprise nga cash para sa imuha. Okay, ma'am? So, in behalf of Everything Surprises, we're so thankful din kay Sir Jerry, no, ng Cebu City for choosing and trusting Everything Surprises. Sir Jerry, daghang kayong salamat sa pagsalig. Nga isa mi sa imong gisugo nga para mahimo ni siyang posible, no, og mahimong memorable ang birthday celebration nimo. Thank you, sir. Mangtod sa naghigayon. So, in behalf of Everything Surprises, once again, ma'am, napod may birthday wishes para sa imuha. Nasayod ko, ma'am, nga bisan sa kalayuan ninyo ni sir is still, di ba, gahatag yung siyang effort sa imuha, sa imo natin nga pamaagi. So, nalipay kay may ma'am kay nasayod ko happy sab ka sa gihatag nga surprise ni sir today. And I believe nga si sir happy sab kay tungod happy sab ka sa iyang gihatag karon. O, bisan pa man sa kalayuan sa inyong relationship, ma'am, long distance man wanted karon. Bata, baby. Ma'am, bisan pa man sa inyong kalayuan ni sir, nasayod ko nga ang Ginoo always give mag-guide sa inyo, no, mag-protect sa inyong relationship, especially sa inyong kid. Nga, tagaan mo og good health always. And then aside ko, ang panalangin is always man na maghahatag, mag-provide gid ang Ginoo sa to. Wala siya ginapangayon nato nga wala niya gihatag. So, aside ko, ma'am, nga ang Ginoo mo ay maglangkop pa sa inyo hang paghigugmaay hangtod sa hangtod, no? And I wish na more birthdays pa na ma-celebrate kauban ni mo hang anak, ug mo mga friends, mga pagumangkol, magibok pamilya. At wala na nasayod. Sunod higayon is si sir na mismo ang buwan hidali, no? Para i-surprise din ka. Iyang presensya nga magsaulog mo sa imo at ang natawan nga kumpleto, no? Dili lalit nga, dili kumpleto ang pamilya, pero kaya nun tungod sa future po sa inyong mga anak, sa inyong anak, okay? And then, aside ko, ma'am, na wish granted, ihatag na sa Ginoo ang wish ni sir nga ang wish ni sir sa inyong tagaan pa mo og another baby. Ngangit mo gid siya isa. Aside ko, ma'am, nga kana dili na gina siya mahimong imposible. Mahimo gina siyang posible. Di ba? Especially ang Ginoo always man maghatag sa taan mga panalangin, mga blessings. So magpuyo lang ta nga magmalinawon, ma'am, magbalipayon uban ang gugma sa inyong mga anak, sa imong anak o sa imong husband nga nasa layo karon. Stay strong lang mo sa relationship, ma'am. Even long distance, pero nasayod ko nga daghang ways nga para ma-communicate mo always para ma-maintain ang inyong paghigugmaay o mulang post pagyan mo hangtod sa hangtod na, ma'am, na. So once again, happy 39th birthday, ma'am. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si ma'am. Ayan, happy birthday once again. Okay na, ma'am, wala na kayo final words. Okay na. Okay, so okay na, bye-bye. Din flying kiss ka sa camera po. Flying kiss, ma'am, din bye-bye. Bye-bye. Ayan. Sige, dali. Bye-bye, gang. Flying kiss. Bye-bye, bye-bye, papa. Bye-bye. Oh, sheesh. Super cute. Bye-bye, ma'am. Flying kiss, ma'am.